Ah, si Palaw, kamaro ato. Tara, magsabot ta ato ta opisina. Pandamay, pre. Oy, pre. Asa man ka na side, pre? Eh, pandamay pre. Diri ko na send pre. Lukto balas pre. Pre, unsa man pre? Asa na? Patay bay, pasahong gyud ko bay. Patay pre. Diya sa mo pre ha kay nasa ko ato nito pre. Mobalik ko dayon pre. Nabulok ko pre. Kay trabaho ko karon. Maybe man unya no, maybe. Mobalik ra ko pre ha. Diya ra mo pre. Kalogo nakasibat yung ko bay. Kani may sakto. Matay pre. Asa si Palaw pre? Ay, nabalakan to sila karon ba? Tagmo to paabot sa kuha karon ba? Utok balo nga na ako diri karon ba? Tugnaw kay panahon, lami kay idlip. Isa-isa. Gawin na kay ring bay. Wala gyud. Plaster kayo, bagong flooring, higdaan be. Ah, si Palaw, kamaro ato. Unsa man pre? Ato mas maayo siguro ato tong kuyon. Kay nagpakayo-kahoy na ron pre ba? Mas maayo pa pre atong surbihon. Sige pre, tara, tara. Tara pre. Matay bay, wala may balas si Dunggo bay. Surbihon sabi. Kani, sakto gid diri dapita. Bugnaw kayo. Plastaran be, plastaran be. Putik ka may. Wala may mga tao diri. Huh. Sakto gid ning area diri dapita ba. Si Purman di man gyud tumurubing. Kay perting inita. Sakto pa. Si Mayo ani. Muidlip sa ko kadali diri, muidlip lang. Dili na ko matulog, muidlip lang ko. Pre, kamo ni bahala dya pre ha. Signal lang pre, kung si dagan pre. Ay. Pre, kita ka sa akong nakita. Uy, tara, atong dulo na kinas Purman. Pandamay. Uy, wara. Diya na mo tigtaguan ha. Pre, naraman na ka diri pre. Bantay pre, kinas Purman. Pandamay to ara. Pre, tara pre. Tara, pasina. Ay galaw gaw. Naara na ka diri ha. Galaw gaw, naara na ka diri ha. Por, buha nga pre. Sus, pandamay por. Tara, magsabot ta ato ta opisina. Por, por, por. Eh, pandamay saktan yung kubay. Impas gyud ni ron. Eh, opisina na sad. Awa na, sangge gini ron. Asa na punta mangitag trabaho ani ron. Pandamay ning bataan ni oy.